Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Sa tanan nga nakabati niining atong Sibya ug nagtan-aw sa ato nga programa dinha sa social media, ako miingon mayong adlaw natong tanan. Atong iampo sa kanunay ang ato nga kalibutan aron mohunong na ang kagubot, ang gubat tali sa Amerika o Israel, batok, Iran. Ingon man usab atong iampo nga mohunong na ang gubat batok sa Ukraine o Russia nga mausab na ang dagan sa kalibutan aron adunay kalinaw o magmalipayo na ang katawhan. Matud pa ni Papa Ngaymong Santos si Paul VI, Saint Paul VI, ningon siya, ang lain nga termino sa kalinaw mao ang development. Another name for peace is development. Ang lain nga sulti pulong sa kalinaw mao ang kalambuan. Muna nga nindot yun kaayo nga ang ato nga probinsya dinhi sa Misamis Occidental mulambo na gayon. Nalipay kay ako, congratulations ngadto sa ato nga pangagamhanan sa probinsya nga gipanguluhan ni Attorney Henry Swaminal o gingon man usab ni Vice Governor Rowena Gutierrez nga ila gayon nga gipabutang ang mapa karon sa ato nga probinsya dinha sa world map tungod kay pinaagi sa Miss Universe of the Philippines nga nahitabo mayadtong Abril 22 hangtod sa Abril 25 ang ato nga probinsya giistoryahan ug aduna gyud daghan nga mga gusto nga mobisita sa ato nga probinsya. Busa usa kini kadako nga dungog nga atong nadawat. Hinaot nga atong ubanan sa pangamuyong pag-ampo aron mo buhagay pagayon ang panalangin sa atong probinsya. Usbon ko, congratulations to the working governor, Governor Attorney Henry Swaminal, to the Vice Governor, Honorable Rowena Gutierrez, sa ato nga mga board members, ug ingon man usab sa ato nga mga mayores sa nagkalain-laing nga mga lungsod ug dakbayan sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Amo di ang gipanalanginan uban sa 15 kakaparian ang AMURAP, ang Asenso Misamis Occidental Recreation and Resort Park. Salamat kaayo kay nahuman na gayon. Ug usa kini kadungog sa atong probinsya. O human niana miadto ako padulong sa Digos niadtong Pizza 22, dito ako padulong hinihunong usa ako dito sa Malaybalay nya human dito ako sa Davao City nya niadto ako sa Digos aron pagsaulog sa ika-50 ka tuig Pizza 24 atong Abril 24 50 ka tuig nga pagkapari ni Bishop Guillermo Afable, 25 ka tuig siyang pagka-obispo o 75 ka tuig sa iyang pagkatao, pagkahimugso dining kalibutana. So 3 in 1. Ika-75 ka tuig niya nga pagkahimugso sa kalibutan, 50 ka tuig sa iyang pagkapari o 25 ka tuig sa iyang pagka-obispo. Dito ako og daghan kay mga obispo nga bibisita kaniya o nindot na gyud kaayo usab ang Digos. Busa atog yung paningkamutan magkahiusa kita, dili lang kita magsigi og kini bitawng criticize. Atog yung atong paningkamutan nga kada bitawng positive energy ang atong ihatag tungod kay ang panalangin para maninatong tanan kay kun ato nga hatagan sa maanindot nga istorya ang atong probinsya daghan ang madani og moanhi unya mulambo ang ato nga probinsya o mapanalanginan ang katawhan sa Dios. Mao man bitaw, to tell you frankly, every day I have to pray for the Archdiocese of Osamis and also for the province of Misamis Occidental nga panalanginan sa Ginoo ang kadagatan,
aron adunay daghang isda, panalanginan sa Ginoo ang kaumahan, ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat, panalanginan sa Ginoo ang ato nga mga kabukiran, aron ang mga wild animals anaa lang gihapon, ug ang atong mga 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 kahoy, o ingon man usab ang ato nga mga kabukiran ug ato nga mga uma. Muna nga pirmi yun na akong iampo every day. I have to pray for our governor. I have to pray for our vice governor and the board members. I have to pray for all mayors. Ako, bisan kinsa ang mudaog, kinahanglan atong iampo. Kay importante kini, aron sila danagan sa Espiritu Santo ug ang ilang panghuna-huna alang gayud sa kaayuhan sa atong katawhan. Busa mga mayor, gikan didto sa Bonifacio, gikan ngadto sa Don Victoriano nga si Mayor Dodong Moralion, hangtod ngadto sa Concepcion si Mayor Viña, JC Viña. Ako ta kamong gipasaligan nga gaampo ako ninyo kanunay. Bisag kinsa ang mudaog, ma-pro or against man, kinahanglan atong dawaton ug atong iampo, kay ato kini nga moral obligation to pray for our leaders. Karon ding adlaw, kagahapon di ay Abril 26, atong gisaulog ang ikaupat nga semana nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. O kagahapon Domingo ato sab nga giampo ang World Day Prayer for Vocations. Atong giampo gyud ang mga kaparian, atong giampo pod nga daghan ang mosulod sa pagkapari, mosulod sa seminaryo. Sa ato nga St. John Paul II College Seminary, aduna kitay 38 ka seminarians. Unya karong abli adunay mi-apply ug dawato nato ang 12 ka mga mo apply sa seminaryo, moabot kini og 50. Dili ta mo padaghan kay daghan man pud ta gastuhanan kumudaghan og maayo. Pero ako sayon nga kamo nitabang man usab busa ngadto sa kining mga vocation committee sa mga tagparokya. Salamat kaayo. Salamat po sa mga kaparian kay sila gatabang usab. Aduna gyud ni amot ang kada pari, kada parokya, ang 47 ka mga kaparian nato nga active, naghatag gayud sila alang sa kining mga sa seminaryo, palang sa maintenance sa seminaryo. Busa ako ta kamong awhagon nga ato yung tabangan morally, prayerfully, ug ingon man usab financially ang seminaryo. Kay dili man gyud mupadayon, dili man gyud mutubo ang bukasyon kung dili nato alimahan. Usbon ko karong kagahapon ako day congratulations ngadto ni Father Joven Lustre nga sa ulog sa iyang 42 nga presbyteral ordination anniversary, o ngadto usab ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga bag-o nga kura paroko dinha sa Our Lady of Lourdes, ang Birhen sa Lourdes nga mission station dinha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ngadto ni Father Jerry Lawrence Tautuan ang bag-ong kura sa Birhen sa Lourdes mission station sa Don Victoriano. Congratulations sa imong ikaupat ka tuig nga anibersaryo sa pagkapari. O ingon man usab atong ipadayon pag-ampo gayon nga magpabilin nga madasigon ug mainiton ang atong mga kaparian dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ato usab nga iampo nga dunay mosulod nga mga madre nga magmadre dinha sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, sa St. Joseph the Worker Sisters dinha sa Gango, ingon man usab sa mga contemplative sisters, sa Carmelite Sisters, sa monasteryo dinha sa Malaubang. Atong iampo aron daghan pagayod ang mag-ampo alang sa simbahan. Karong adlaw, adlawng Lunes, Abril 27, ikaupat nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Ako ang mayong magbalantay sa mga karnero. Ang mayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero.
busa tukbon sa lubo ang mga karnero ug pati bulaagon. Ang sinuhulan mudagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang mayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero ug wala may sakop nining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan naigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo sa pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kay nga atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa mayong magbalantay sa karnero. Kagahapon, Domingo, continuation kini sa ato nga ebanghelyo. Kay kagahapon ang ebanghelyo gikutlo man sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 1 hangtod sa 10. Karon gipadayon kini sa kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod sa 18. Ug ang punto mao gayon nga si Hesus usa ka matuod nga magbalantay sa karnero nga andam magpakamatay alang sa iyang mga karnero. Samtang iyang gisulti dinhi ang sinuhulan mudagan ini kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Tinuod yun kita mga tag-iya kita mga anak sa Dios. Kay kikaw gibunyagan kita nahimo nga mga anak sa Dios. Ug si Hesus mao ang gihatagan sa usa ka responsibilidad aron siya mamahimo nga magbalantay sa mga karnero. Ug nindot kayo kini nga ato gyud nga mahinumduman. Kagahapon sa akong wali, wala lang kayo ako musulti sa uban pa nga mga gihatagan sa rinda sa pagpang-alagad. Akong gisgutan ang mga ginikanan, ikaduha akong gisgutan ang mga elected officials, ikatulo akong gisgutan ang mga kaparian. Nga ang mga ginikanan mao ang mga maayong magbalantay ngadto silang mga anak. Sila ang magbalantay sa karnero ug ang karnero mao ang ilang mga anak. Ako pong gisgutan ug gihatagan ako og lawom nga pamalandong ang mga ginikanan nga wala dinha silang tagsa-tagsa ka panimalay. Tingali tungod kay nanimpalad gawas sa Pilipinas. Nahimo nga mga domestic helpers, nahimo nga mga OFWs, nahimo nga nagtrabaho sa gawas sa atong nasod. Nindot ang ilang mga pangandoy aron mahatagan o financial assistance ang ilang mga anak. Apan ako po nga giklaro nga tinuod makatabang financially pero kini nakadaot usab sa psychological needs sa ato nga mga kabataan. Mao nga para nako dili gyud maayo nga adunay absentee parents dina sa tagsa-tagsa ka panimalay. Wala man ang mga anak, wala may kadaganan panahon sa ilang mga kaguol. Pero kung anaa ang mga ginikanan, sila makasulti o diha-diha magakus sa mga ginikanan ang ilang mga anak. Usbon ko very important the psychological needs nga gikinahanglan sa ato nga mga kabatanunan. Muman bitaw nga daghan ang mga problema sa ato karon nga katilingban tungod kay absentee parents man. O ako yung giklaro nga mag-unsa man kung daghang kag salapi pero imong mga anak natumpawak sa drugs, natumpawak sa mga kining mga bino nga mga inom nga kada adlaw mag-inom mamurag magpakamatay na lang sa inom nganuman wala man sila kaulian inig pauli nila tinuod to silang lola
pero ang ilang lolag lolo dili man makahulip sa mga ilang tinuod nga mga ginikanan. Muna nga ako mingon gyud nga mas importante nga maningkamot ta nga ania sa Pilipinas, maningkamot nga motrabaho o maningkamot nga makatubag dayon sa panginhanglan sa mga anak. Dili tingali tanan nga mga gikinahanglan, pero mas grabe mo guning samad sa emosyonal, samad sa psychological nga anaa sulod dinha sa atong pagkatao. Kay kun ang bata wala sila'y kasumbungan o dili sila magakos sa ilang mga ginikanan, kulang yun kaayo, lisod yun kaayo. Ambot kining makalilibog yun ning kinipitang ang kabili, ang bili sa paggakos nimo sa imong mga anak. Mura pag nay healing power ang paggakos nimo sa imong mga anak, aka mo galing mga asawag bana, ugakso mo sa imong bana, mapuy-puy man yun ang inyong mga kalagot. Naagyod ba? Doon nagyoy power kining gitawag og gakos. Mauna nga importante kay sa mga anak nga magakos sa ilang mga ginikanan. Ug kadto sa akong hisgutan sa banay lang kadto nga ang mga ginikanan importante mamahimo nga maayong magbalantay sa karnero nga mao ilang mga anak. Mausab ang atong mga government leaders, ang presidente, gobernador, mga congressmen, ang ato nga mga mayores, importante nga sila maghatag gayon o kasiguruhan alang silang mga constituents nga anaa ilang matubag ang mga gikinahanglan na binagayod ang education, ang kining mga livelihood o uban pa. Importante gayud kini kaayo ang ato nga mga elected officials. Muna nga nagtinarong bang atong presidente? Asa naman ang ato nga mga gold bars? Asa naman ang ato nga kining PhilHealth? Nauli na ba ang 60 billion pesos? Asa naman ang atong Maharlika Investment Funds? Daghan kaayo. Importante kayo sa atong gobyerno nga transparent. Unya, importante kayo nga kita makasalig sa atong pangagamhanan. Ug ikatulo, ang ato nga mga kaparian, akong gihisgutan nga sila gitawag nga mamahimo nga mga magbalantay sa karnero. Pero usa ra gyoy magbalantay sa karnero dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang obispo ra. Pero kinang kamo extension kamo nga mga magbalantay sa karnero dinha sa iyong tagsa-tagsa ka parokya. O hinaot nga kamo gahatag. Ako nangutana sa akong wali kagahapon, nangutana ako rhetorical questions. Nakatubag ba kami sa panginahanglan espiritual ninyo nga katawhan? Amo bang nadala kamo ngadto sa gingharian sa Dios? Ang inyo nga mga gikinahanglan nga mga spiritual needs, pananglitan, anointing of the sick, Eucharist ug uban pa, amo bang nahatag? Kung kami na wala makahatag sa kinatibuk-an, pasayloa kami. Mubalik ta sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo miingon nga si Jesus ang mayong magbalantay nga anda magpakamatay alang sa mga karnero. Hinaot nga ato pong mga kaparian, maningkamot gayon nga mutubag sa mga panginahanglan sa ilang mga katawhan nga gihatag gitugyan kanila sa obispo, sa arsobispo sa Misamis Occidental, sa Archdiocese sa Osamis. Kunya, ang mga kaparian dili man sinuhulan. Ang mga kaparian gipili sa Dios ug sila biboluntaryo nga midawat sa tawag. Unya, tungod kay kini voluntaryo nga gidawat sa mga kaparian, gihatagan sila sa grasya ug ang grasya sa Ginoo insakto aron sila makaalagad alang sa kaayuhan o kaluwasan sa katawhan. Hinaot nga ato kining mahinungduman nga dili sila ang mga kaparian, dili sinuhulan. Mao na nga ang mga kaparian kinahanglan yun nga maningkamot nga maghatag sa kinatibuk-an ngadto sa ilang mga katawhan.
ang atong ebanghelyo karon gibalik-balik gayud nga mingon nga ako ang maayong magbalantay o kining dili niya patibulaagon ang katawhan. Muna ang role po sa pari. Ang role sa pari mo yun to unite the parishioners in order that he will be able to feed them spiritually through the Holy Eucharist. Dili patibulaagon, kundi hiusahon sama nga ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo nagkahiusa gayon. Mao kini ang papel sa pari. Gibutang siya sa parokya aron iyang atimanon o iyang ihiusahon ang iya nga katawhan. Apan iya lamang mahiusa ang katawhan kung iyang maalimahan pinaagi sa Eucharistia o sa uban nga mga sakramento. Mao nga ato gayon nga iampo ang ato nga mga kaparian. Sa laktod nga pagkasulti, ang ato nga ebanghelyo karon gapakita gayon nga si Jesus mao ang mayong magbalantay sa karnero o ang mao nga papel gisangon karon ngadto sa obispo ug ang obispo usab misangon sa maong papel ngadto sa mga kaparian. Ang mga kaparian dili mga sinuhulan kundi sila gipili o gipadala aron pagsabwag sa mayong balita, ilang alimahan ang mga karnero pinagi sa pagsaulog sa mga sakramento, ilabi na gayud ang Eucharistia. Ug sila gipadala aron ilang adtuon ang pinakahilit ug lisod nga lugar sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Akong pasalamat sa atong mga kaparian. Kada bitaw atong mga kaparian ang magsigig post nga sila bibisita sa ilang mga barangay, mga kapilya nya ilang gipanalanginan tungod kay kita karon gasaulog man sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan o amo man gikauyunan nga panalanginan ang matag panimalay nga mga Katoliko o busa nila sa mga nagpost pananglitan sila si Father Emmanuel Pudyutan, ingon man usab sila si Father Cody Sarinas, Father Michael Sinugbuhan, sila si Father Jerry Lorenz Sautuan nga nanalangin sa matag balay panimalay sa mga Katoliko Romano. Ingon man usab si Father Gistoni Gonzaga nga gapost usab, gi-upload aron iyang gipakita nga siya gaalagad gayon. Dili aron pagpasigarbo, kundi aron pagpakita nga siya gahimo sa iyang responsibilidad. Ngadto usab ni Father Darrell Rosales o sa iyang mga kauban. O ako pong pasalamat ngadto sa mga extraordinary ministers of Holy Communion, mga lay ministers nga gisangunan usab sa atong mga kaparian. Pero ang gihatagan gayon o responsibilidad sa nako isip inyong arsobispo mao gayud ang kaparian. Sila mao gayud ang muhago, ang muadto sa kabalayan aron ilang panalanginan ug ilang ibutang ang sticker nga sila nakapanalangin na nining maong panimalaya. Busa sa mga naghago nila ni Father Diding Aguilar Jr. nga akong nakita din sa social media, ninyo tanan nga mga kaparian nga wala tingali mo upload din sa social media dinhi sa tibuok Archdiocese sa Osamis nga doon na makitay 27 ka parokya, 3 ka mission stations o usa ka Quasay Parish. Ang usa ka Quasay Parish mao ang anaa sa Tinago ug ang 3 ka mission stations ang sa kining atua sa Concepcion din ang atong kura paroko mao si Father Elmo Melo, ang anaa sa Katipunan Sinakaban Misamis Occidental din ang ilang kura paroko, mga atong kura paroko din na mao si Father Edward Tabada ug ingon man usab didto sa Birhen sa Lourdes Birhen sa Lourdes Mission Stations sa Don Victoriano din ang bag-ong kura nga mosulod mao si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Daghan ang nahimo ang atong mga kaparian, sanglit sila gipadala aron pagsangyaw o mapuy-an ang pagka maayong magbalantay.
Hinaot nga mga kaparian nga kamo mahinumdom nga kamo gipadala aron musabwag sa maayong balita, balita sa gugma, balita sa pasaylo, balita sa kahiusahan, balita sa kaayuhan, balita sa hustisya. Hinaot nga inyo kining dadon, hinaot nga inyo kining puy-an, hinaot nga inyo kining mahatagan og kinabuhi dinha sa inyong pagdala sa inyong tagsa-tagsa ka parokya. Usbon ko gibalik-balik sa ato nga ebanghelyo karong adlaw, gikan nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod sa 18 ang pulong maayong magbalantay. Hinaot nga ato kining mahinumduman nga sa atong pagdala sa pulong sa Dios, pagdala ni Hesus pinaagi sa Eucharistia, kita di ay gipahinumduman nga magpuyo nga mamahimong good shepherd sa tong tagsa-tagsa ka parokya. Ikaw nga namati nako karon, pamalandungi kuno, isip ikaw amahan, isip ikaw usa ka inahan, nahimo ba ikaw maayong magbalantay sa imong mga karnero nga mao ang imong mga anak? Ikaw nga usa ka barangay captain, ikaw usab gitawag nga mahimong magbalantay, maayong magbalantay. Imo bang nahatag ang angayan nga ihatag nganha sa imo nga mga sa imong barangay? Hinaot nga mga barangay captains nato kining usakay ang mga dalan mo subay ko sa mga kabukiran, tag-as na kaayo ang mga kugon, usahay ang mga sagbot mikao na sa mga dalan. Ana mo mo'y ira, tabangin ninyo aron kami musalig ninyo. Salamat sa atong gobernador, Governor Attorney Henry Eswaminal, sa atong Vice Gobernador Roena Gutierrez, sa tanan nga mga board members, sa ato nga mga mayores, atong dasigo ng ato nga mga kapitan sa barangay nga ilang buhaton ang ilang papel isip mga maayo nga magbalantay ug ila gayong hinluan ang ila nga mga lugar. Sultian ta kamo. Miadtong Pitsa 23, dito ako sa Davao City. Tinuod yun di ay, limpyo gayo di ay ang Davao City. Ang mga kadalanan, limpyo yun. Muna nga, katong mubatikos sa atong mga, nila, tanawa, suruyan ninyo ang Davao City. O disiplinado yun ang mga driver. Kinanglan, mudagan sila, 60-70 ra yun. Unya, limpyo ang dalan. Unya, disiplinado yun. Di para nato ba nga mag-swerving dayon, kusog kay mo padagan. Dinay sa syudad, importante yun nga, doon na tayo rule of law. Nga, ato kunong tanawon, di na sa kuta, di na sa wellness park, limpyo ba? Ang ato nga mga kapitan sa barangay, balihog, atong buhaton. Kibalo man ko ba na may ira? Kibalo man ko ba nga gitabangan yun mo sa syudad? Doon na pa may extra gali nga kwarta para malimpyo yun og matubag ang mga panginahanglan sa inyo nga mga constituents. Busa, tibhangi po na ang inyong mga ira o ato yung limpyuhan ang ato nga tagsa-tagsa ka barangay. Alili ni ako panguana, samtang dito ko sa Basilan, ang gihimo nila dito sa kapitan sa barangay sa Tayran, Lantawan, Basilan, ang gihimo nila, samtang dito ko dito, dunay mga usa ka tuig sila nga wala mo dawat sa ilang kining honorarium, kining kapitan ug ang mga dito sa barangay Tayran, adto dito sa barangay Tayran, ang mga nasiminto na ang ilang ang dina sa poblasyon sa Tayran. Nganuman wala mo dawat ang kapitan ug ang mga konsehalis balik usa ka tuig sa ilang honorarium ug ilang gisiminto ang ila nga kining barangay. Kisa may nakahimo ana nga wala gyud tagae og kining dungog sa national government sa DILG. Amo tagaan ba ka ha? Pero wa ba mahapatik sa tibuok Pilipinas ang gihimo sa barangay Tayran kadtong DILG nga namati nako karon.
adtua ang tayran. Unya kining mo magkuyog ta paabuan ako diara man ko sa Usamis ug imog yung makita nga nasimento na gyud ang barangay Tayran kanang poblasyon din na kana tungod kay wala mo dawat sa ilang honorarium balik usa ka tuig ang ila nga kapitan ug ang mga konsehalis nagsabot sila nagsakripisyo sila alang sa kaayuhan sa ilang katawhan nganuman matud pa nila ay sa una nga wala pa mi ma-elect nga mga kapitan o mga konsehal sa barangay nakakaon mo mi naningkamot mo mi nagtrabaho man mi busa among ihalad ang amo nga honorarium aron ang tanan makatagamtam sa kaayuhan nga among gipasalig alang sa katawhan sa Tayran Lantawan Basilan hinaut nga kini maduplicate usab sa lain nga barangay. Ang punto nako mao gayon, maayong magbalantay. Ikaw amahan sa panimalay, gitawag ikaw nga mamahimo maayong magbalantay. Ikaw gobernador, ikaw vice gobernador, ikaw mayor, ikaw nga kapitan sa barangay, ikaw gitawag nga mamahimo nga maayong magbalantay. Mamahimo lamang ikaw nga maayong magbalantay kung ikaw gahimo sa imong responsibilidad alang sa kaayuhan sa imong katawhan. Mausab mga kaparian, kung kita mutubag dayon sa panginahanglan nga espiritual nga needs sa atong katawhan, mamahimo gyud ta nga maayong magbalantay sa mga karnero dinha sa atong tagsa-tagsa ka parokya. Usbon ko, ang sinuhulan mudagan kay hagdlok nga tukbon sa lubo. Apan ang maayong magbalantay, mudupa ug anda magpakamatay alang sa iyang katawhan. Hinaut unta nga mao kini ang atong mahinumduman nining adlawng Lunes, ikaupat nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ipadayon nato ang timaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, din siya nagpakamatay, nabanhaw o siya gaandam kanato ug luna aron ikaw ug ako nga nagtinarong sa pagkinabuhi nga nahimong mayong magbalantay usab gasahan sa grasya sa kaluwasan nga atong gipangandoy samtang buhi pa kita. Usbon ko, mga makasasala kita, masayop kita sama sa gisulti kagahapon sa ikaduha nga pagbasa nga kita masayop ug mahisalaag apan atong paningkamutan nga kita mahibalik ngadto sa Ginoo. Sa ato pa di ay ang grasya sa pagbalik dili gyud ay atong trabaho lamang kundi grasya man maningkamot iyon kita nga mutambayayong aron kita mahibalik sa Ginoo. Kanindot kaha kung mao kini ang atong panghuna-una nga kita adunay responsibilidad o kinahanglan nga kita mamahimong maayong magbalantay sa karnero sa tagsa-tagsa nato kalugar din atong gihatag ang ato nga pagdumala kanila nga pinasikan sa gugma ug pagpang-alagad. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat, padayon sa pagpasalamat, uban ako sa pasalamat ni Bishop Guillermo Afabli, ang obispo sa Diocese sa Digos, sa iyang pagsaulog sa ika-75 katuig isip binunyagan o 50 katuig sa pagkapari o 25 katuig isip obispo. Ako pong congratulations sa maugyapon sa 50th anniversary sa pagkapari ni Arsobispo Romulo Valles dinha sa Archdiocese sa Davao. O kagahapon akong congratulations sa pagkapari ni Father Joven Lustre
ika-42 niya pagkapari, ug ingon man usab ni Father Jerry Lawrence Sautuan, ang bagong kura paroko sa Our Lady of Lourdes, ang Birhen sa Lourdes, dinha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ang ilang bagong kura mo si Father Jerry Lawrence Sautuan. Padayon kita sa atong pagpang-alagad. Ako sa nga dapiton ang mga katawhan nga anaa sa Kanaw-Kanaw, anaa sa uban nga mga barangay dinha sa Don Victoriano, labi na gayud dinha sa Dulsa Duminagat, dinha sa mga lugar dinha sa Don Victoriano. Ako ta kamong dasigon nga sa Pitsa 23 mauna ang ato nga pag-install sa bag-o nga kura dinha sa Birhen sa Lourdes Mission Station sa Don Victoriano, nga mao ang ato nga pari nga si Father Jerry Lawrence Tautuan. Busa atong hugupan, ato nga atinan ang mao nga installation o hinaot nga ato usab nga tambayayungan ang pagpang-alagad ni Father Jerry Lawrence Tautuan dinha sa Birhen sa Lourdes Mission Station sa Don Victoriano. Kay ako man siyang i-install nga pagkakura paroko dinha sa Don Victoriano karong Mayo 23. Dugay pa pero dali na kay nang moabot. Sa dili pa ko mutalikod, ako di ay belated birthday greetings ngadto sa ato nga very active nga alagad sa simbahan nga si Ma'am Tess Cocos nga ana usahay naagid na permi sa Japan pero permi gyud ani apod sa Kuta Shrine. Busa kadto ni Ma'am Tess Cocos, belated happy birthday kagahapon Abril 26. Ug ako pod nga advance birthday greetings ngadto ni Esteban Kulkol nga usa ka mainiton nga pagtimbaya sa imong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. Ngadto ni Teban, happy birthday, advance happy birthday. Continue to serve the church through your prayers. Kaya ako sayod nga ikaw anaman nga trabaho dinha sa barko, pero ako sayod usab nga ikaw matinud-anon nga gaalagad sa imo nga pamilya, ingman usab sa simbahan na binagyo dinhi sa Kuta Shrine, dinhi sa Dakbayan, sa Usamis, at Banggayod sa Wellness Park. Ako dito mong sultihan nga hapit na gyud mahuman ang ato nga mga poste dinha sa Kuta Shrine. O ingon usab ang bust ni Father Jose Ducos. Busa salamat kaayo sa ato nga sponsors o ginaot nga upanayon pa kita sa pag-alagad pinagi sa tong pag-ampo o paggahin sa pipila ka pesos alang sa aron maanindot ang ato nga Kuta Shrine. Ako din pasalamat kay Father Derry Ascuna ang mga kaparian nga tambayayong mitabang alang sa mga galastuhan aron mamahuman gayud ang rectory dinha sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Tudid gyud nako kalimtan ang pagtabang usab sa ato nga mga igsuon na binigayod sila si Mayor Donji Animas, si Congressman Jason Almonte, si Governor Attorney Henry S. Waminal. Sa tanan nga mialagad og mitabang aron mahuman ang rectory, nindot na kay kun mo'y panahon, sureya pud ninyo ang parokya sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Di na nga itong kura paroko mo si Father Derry Ascuna. Ug mausab, Abril 28, mauusab ang Presbyterian Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Andel Jan Baran. Busa ngadto ni Father Andel Jan Baran,
happy ordination, presbyteral ordination anniversary. Salamat, Father Andel, sa imong pagkamatinabangon. Salamat sa imong pagpang-alagad. Salamat sa imong abyerto nga kasing-kasing nga andam nga muhatag sa imong kaigulingon alang sa kaayuhan sa simbahan. I am very happy with your ministry, Father Andel Jan Baran. I am glad that you are a priest in the Archdiocese of Ozamis. Padayon sa imong pagkabuutan, padayon sa imong pagpang-alagad, padayon sa imong pagkamatinabangon. Salamat, Father Andel Jan Baran. Ang grasya sa Dios anaa gayud kanimo, o ikaw mi hatag sa imong kinabuhi alang sa simbahan. Kung adunay mga tentasyon, ayaw pagpaduol, dagan, aron ikaw mamahimo gayud nga usa ka pari alang sa Archdiocese sa Ozamis, usa ka pari alang kang Hesus, alang sa simbahan. Usbon ko, congratulations sa imong ikaupat ka tuig nga pagkapari, Reverendo Padre Andel Jan Baran, nga imong sa ulugon ugma, Abril 28, ang imo nga ordination anniversary. God bless you, Father Andel Jan Baran. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-ampo. Mag-inampuay kita sa usag-usa. Kaya ang pag-ampo, mo'y pamaagi aron kita. Dasigon nga mulakaw nga padulong sa gingharian sa langit. Dasigon kita nga atong puy-an ang kinabuhi ni Kristo. Dasigon kita nga atong ikinabuhi ang mga values of the gospel. Busa mag-inampuay o mag-ampo kita. God bless. Mabuhay tayong lahat.